Talk back off. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si nanay lang ug si tatay. Ang among trabaho, manguha lang og bagakay. Gamunog nigo, pabaylo ag humay. Among gitanong-tanong, gabi ug kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Ug dinuyugan sa hinuyuhoy. Sa matag Domingo, ulugsong kami musimba, magampo sa Ginoo, aron hataga grasya. Unya pagkahuman sa tiyanggihan kami mamahaw, ang dala namong mga balanghoy, babaylo ag buhat nga lawlaw. Sayo na mong tungason, aron dili hiabtan sa pagsalop sa adlaw. Mao kini matuod kinabuhing bukid nun. Tumang kakabos among naangkon, bisan timawag malipayon. Tumang kakabos among naangkon, bisan timawag malipayon. 30%. Exposure. Settings. Stop recording video. Take photo. Button. Stop recording video.